Ating arbitrary detention. Seryoso nga naminaw sa lecture ang mga persons under police custody. Kung PUPC, sila ang mga anaa sa sulod sa selda nga nagpaabot sa pinal nga desisyon sa ilang kaso. Sa gawas mismo sa building sa San Francisco Municipal Police Station, gihimo ang seminar mahitungod sa human rights o human rights violation kagainang buntag. Gipagawas ang mga preso o gipalingkod sa mismong venue, uban sa mga kidat members kung kabataan kontra droga o mga kapulisan. Sa mensahe ni Agatep, ang hepe sa San Francisco Municipal Police Station, gisaad ni ini nga adunay patas nga pagtrato sa tanan, ingon man sa mga PUPC, nanawagan usab siya sa mga ginikanan nga pasabto ng ilang kabataan sa mismong realidad. Asahan niyo po na ako, 10 ng aking mga kasama na itataguyod ang karapatan ng bawat isa, bata, magulang, maging ang ating mga PUPC ay bahagi din ng ating lipunan. For the kids na nandito, sana may paliwanag ng mga parents kung bakit naging ganun ang pangyayari, no? Tungod kay atol sa selebrasyon sa Valentine's Day, adunay twist nga gihimo ang kapulisan, diin sorpresa nga giimbitar ang ilang mga kapamilya. Naghudyaw sa kalipay ang kadaghanan, dihang nanghatag na og mga pinasi nga greeting cards ug pula nga rosas. Since karong adlaw gi-celebrate ang Valentine's Day, among gi-surprise ang mga PUPC nato, no. Wala sila kabalo nga niabot ang ilang mga bisita, ang ilang mga pamilya o ilang mga mahal sa kinabuhi, no. Ma-feel po nila nga dunay gyapoy gugma. Buot lamang sa mga pulis nga ipaabot ang mensahe sa pagigugma sa matag usa ug pagrespeto sa tagsa-tagsa ka mga tawhanong katungod. Arjun Sabal de Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe.